Padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa Zamboanga City. Hinungdan nga gipospone una ang nakatakda untang State of the City Address. Karong adlaw unta ang State of the City Address o SOCA ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco ang iyang katapusang SOCA apan wala gidayon tungod sa padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Tungod sa kasagaran sa mga empleyado sa City Hall nga apil sa preparasyon alang sa SOCA ang nagpositibo sa COVID-19. Sa talaan sa City Human Resources Office, miabot na sa 10 ang nagpositibo sa COVID-19. Lakip dinhi ang City Planning and Development Officer nga si Rodrigo Sicat. Hinungdan nga naka-lockdown ang maong buhatan. Balik ka skeletal force usab ang mga empleyado sa City Hall. Sa data sa LGU, miabot na sa 1,911 ang aktibong kaso sa COVID-19 ug misaka usab ang hospitalization utilization rate.